announce ato nang gi-preparar as I had promised dito sa atong General Assembly sa mga mayors. Muhatag ta og ayuda in cash kay aron ang mga mayors na mismo mo ay makapamalit og pagkaon. Dili pan ha bugas. So sorry mga pikiri, dili ni manegosyo ninyo, di ni wa mo negosyo aning maapil kay bugas ni canned goods. Akong gipaandam ron sa Provincial Social Welfare kung saray pwede nila magamitan ni ining kwartaha para pagtabang yun ni samtang naka-lockdown ta. Ang atong gihimo ni ini, i-classify na to, dili pareha ang atong gihatag nga ayuda kay ni-recognize ta, una sa tanan, ang matang LGU, dili parehas o population. Dili parehas o gidaghanon sa ilang mga constituents. Ikaduha, ni-recognize sa tanga ang uban mga LGUs mas dato kaysa uban. And that is, they are categorized by their income class. Na ay first class, na ay second class, na asay fifth class o sixth class. Mauna, na sa kadtong mas pobre na ito ng LGUs, mas dako ang atong gigahin. Kadtong mas dato, mas gamay. In accordance with population. Mas gamay, meaning, ang atong gigahin ng amount per person, per capita. No? What does it mean? For example, sa mga syudad, ang first to third class cities, nigahinta og 50 pesos per person. So this will be dependent on the population. Ang first to third class cities, 50 pesos per person. Ang fourth to sixth class, 100 pesos per person. Ang sa atong mga municipalities, ang first class municipality nigahinta og 100. Ang second and third nigahinta og 150. Samtang ang fourth and fifth nigahinta og 200 pesos. Ingon ana ang atong pagbahin-bahin sa ayuda gikan sa probinsya sa Subo alang sa atong mga LGUs. We decided to purchase to give them cash arong sila na mismo. They are matagaan sila flexibility nga diha-diha makapalit sa gikinahanglan ng mga basic necessities sa ilang mga constituents. At total, kung ipangayo ang total, ipang round off mo ni nato, no? Dili kay, for example, kung ang population ing nunta 132,121, ang round off nunta to the nearest 100. So, ang total ni ini nga ako nang ipaandam sa atong provincial treasurer is 376 million pesos. We will be taking this from our budget sa assistance to local government units. Kaya pa man. Dili pa ta kinanglan supplemental. Ato na to i-charge ni sa assistance to local government units. So for example, Minglanilla, first class municipality man eh. Ang iyang rounded off na population is 132,100. So ang ato, first class man, 100 pesos, di ba? Per person. So, ang atong igahin para sa Minglanilla, giandam ng cheque, is 13,200,000. Sa mga syudad, let's say, the city of Danao. Ang Danao is a third class city. Ang population sa Danao, rounded off, is 136,400. Therefore,
kay third class man siya, ang atong gigahin is 50,000. Danao will receive 6,800,000. On the other hand, Karkar City, which is a fifth class city, fifth class name, Apo. Ako na ipa-check balik. But I do know na kaning kuan, for example, kuatag fifth class ng municipality ha, Alcoy, fifth class municipality, 16,900,000 ang iyang ira is 79,000,000. Ang population is 16,900,000. So mudawat ang Alcoy kay fifth class manin, ang 16,000,000 times 200, mudawat siya og 3,300,000. So mao na ako lang ipa double check ang kuan, ang ranking. Aw oh, sana ang class niya kay pasig na ay gituyo og sayop ani aron mas dako madawat. Ya gituyo gamay aron mas makontrahan ang nag-andam ani ba yun ay nakontrahan nga LGU nya bisag kuan gituyog sayop nya aron mas gamay madawat. Ako ni ay mo kabalaka kita sa pagsaon ni nang check up. When siya pwede ma kuha na nila go from the treasurer's office? Once I have double check this no. In fact, I've already yan nagalik ipirmahan ng treasurer pero wala akong pirma kay gusto na ako i-counter check lagi. There's always the possibility nga may gituyo og sayop or honest mistake. Ako sana i-counter check. But I think they can finish the checks sa karon Martes. So maybe mga Wednesday or Thursday pwede na. Advice na ang treasurer's office para makuha na yun. Gov, speaking of assistance, may hapit mi ganina sa atong AOC and nalista nila dito. Ano, doon na pa'y duha ka local government units ang wala pa ni kuha sa ilang 500,000 assistance for PPEs. Mau ba? Mandawi o Danao, Gov. Ah, mau ba? Pasigwa nila kinanglana. Bitaw! Pasigwa nila kinanglana. Tama ko akong electric fan. Oh! Oh, ano ingon anak na ko kalihok kasi ko akin ang lana dako dako tulon ng taas mandawi dire nya katong nagmeeting me nagsige mang gusto og joke tong uban nga ay na lang nang daw mandawi ko no i-wave kiti ni i-wave kay mga 18 million ko niyang daw tulon 18,100,000 kay ang iyang population manggod is 362,600 unya at 50 pesos per person, that's 18,000,000. Pili ang katong usa. Ano, katong puti. Pili mong tong. Ay man ako puti nga pare sa kan ko. Amor. Dili ka na amor ang ako. Na ako. Okay, so mao na na. So kani gyapon in batch the same way. Ilang kuhaon? Og di nila kuhaon, og di na nako sa o baka saving sa province. Well, pwede mo follow up ka to galing mga ka-foreigners nga nakasulod via cargo vessel from... Do you know anything about this? Nakalarga na to? Ay, katong duha gyapon ka-foreigners nga gipalusot. Sambuan ba? Baya Sambuan. Can you find out for more? Vessel. Any gamit, Gyod, karon nga mura o liquid gold ang alcohol. Kaya gipangita sa tanan. And Jerome Soon. Kaya ni-donate kag kopi ko nga drinks. Nga mo, dire. Atong paimnon ang media kay aron dili dukaon.
Salamat gyud kaayo mga kanindot gyud kay sa inyo mga kasing-kasing nga wa mi mangayo ha kiningo bitaw ko. Ayaw na ninyo dad adiri. Pag-adapt na lang mo dito barangay, pag-adapt mo LGU. Nga niingon ra bang kep ko, di ay tuod. Kay ako ra ba tong gi-mention ang kep ko, di ba? Multibillion kuan go na diha. Kumpanya nga gitabangan pag yun na ko katong gobernador ko sa first round na ko. Naglisod mo na og sugod. Pwerte ni tabang yun ako kay nagpangpang, nag-awa na, gutay ko rin tidiri. Naglisod na ta. Unya, ganang, you know, dahil ni Babag, na ini ko, ang ikontrahan ko sa mga environmentalist, kanan, pero gibarugan yun ako, kikina, diba mo kung gikinahanglan na ito, yun na power. Muna na sila. Unya, ni-react sila kay ni, diba, ako man itong ipang call out ng mga dagko ng mga kumpanya. Ni-react sila kay itabang na kuno sila. Salamat, yun kaayo, kep ko. Okay. Sa inyong dako, kayong tabang nga. Usagatos ka sa akong lugas. Basig, gusto pa mo kuno. Kanang usa ka gatos nga sa akong bugas, isa sa tag-busme lang, bilan mo na? 200,000 ba? 200? Wow. Boom up, nakain ako ng skip ko in town. Nagkagastog 200,000. Pila kay halin ani nila, no? 200 megawatts mani ilang production. Bisag mga 150 lang megawatts daily at tagpila per megawatt nga ilang ibalik. Border confusion in Cebu under ECQ. Nagdaghan ko no ang naglibog o kinsay exempted, kinsay dili exempted. 3 mayors and a governor. Ang tulo ka mayor ni ini, si Mayor Ed Lapelia, si Mayor Jonas Cortez, si Mayor Sam Sambulias, o kaning a governor ako dutingali ni. Unsa bagyod? Okay. Ni-issue ta o Executive Order 5-0. I-adapt to sa City of Talisay. Busa, doon na ratay mga exempted persons. Ubos ni ana under section 15. Daghan ang iangal labi na ang mga supermarkets. Dunay petition ang mga bakeries og tingali ang mga pharmacies usab kay nganong wala kuno sila gilakip ang ilang empleyado. Laruhon ta niya dili kini kabahin sa exemption nga mahimo silang muabli sa ilang establishment o dili. Tungod kay klaro man na, they are among the establishments that are allowed to operate. Kinahanglan din sila mo abli. Ang exemption nga ilang i-question karon mao, nga ngano kuno ang ilang mga empleyado nga dili taga Cebu City, wala maapil ang exemption, kaya aron sila manguli kada hapon, balik dito sa ilang mga kuloyanan sa probinsya, mga taga Bandawe ba, taga San Fernando or Minglanilla, or taga Talisay, taga Liloan, uban pa. Kay mo'y ilang gusto. Ang ato rang exempt, gawas ni atong uban nga nakalista, nga nagsunod ta sa IATF resolution, atong gi-exempt ang mga bank employees ra o ang sa kwarta padala. Ato usab gi-exempt of course ang sa mga utilities, ang DECO, ang MCWD o ang kadtong energy related companies o ang garbage o sanitation related services. So kaniron mo ay nakahimo o dakong gubot kay ang Mandawi wala mo sunod sa atong EO o ipadayo ni sila nga pahata pa sudlon pagawason doon na pamanggali mga BPOs mga business process outsourcing o kaning mga what you call this mga call center agents lagi nga gusto sad pa exempted pila ni sila thousands ni sila ha they are
mga 3,000 sa part of north pa lang, wa pa labot sa south. Now, nganong unahon nato ang BPOs? Nganong wala nato di sila gi-exempt? Thousands ni sila mo Arecibo City. Sa pagkakaroon, sa mga giingon ko, ang pinakadaghan o cases karon nga positibo, kunya duna natay namatay nga upat ni asa Cebu City. Kung imong ikumparar sa positive cases lang, 20 sa Cebu City, usa sa Mandawi, usa sa Cordoba, ug usa sa probinsya sa Dakbayan sa Talisay. So that's 3 against 20. Ita lang i-appeal ang lapu-lapu. Tulo na against 20. Bote pasabot sa tulo, murag kapin lang 10% pa lang ang atong positive cases sa probinsya, samtang dinhi sa Dakbayan sa Subo makabat na o 90, kung 90 to 10, no? 90%, 10%, kaping gamay lang ka, 10%, ikumpara sa 20. Sa tanan nga muan din he, kada adlaw, kung ato ng tugutan, libo kalibuan na po mugawas kada hapon, inikuli ani nila sa ilang tagsa-tagsa kapamilya, sa ilang tagsa-tagsa kapuloyanan, sa ilang tagsa-tagsa kasilinganan, ang ila tanan nga ikakita pagbalik, mahimong, kung asymptomatic ni sila, mahimong possible infection. Nganuman, lagi, kay nagtratar man kang kanina, ang Cebu City na, ang daghan kaayong cases, wapagali, napadayong patag-testing. Now, ang atong mga lungsod sa norte, nag-restrict na hinoon o pasod sa Mandawi, kay pangayo ang border pass, I will have to step in. Kaya nang reklamo na ang Liloan, ang Konsolasyon, o ang Compostela. I never talk about a border pass. Klaro, good kay na. Maybe that was an idea broached by somebody. Who knows? Not even anyone from the province. But even Mayor Ed Laveria has stated in his statement kahapon, what makinahanglan, quarantine pass, vehicle pass, or border pass. So I don't know, daghang kaing reports na ngabot na ko, nga naglisod silang suot, gikan sa Konsolasyon, pasuod sa Mandawi, kay gipangayo ang border pass. Please, there shouldn't be those border passes. Vehicle pass, yes. O, kung mahinumdom ang tanan mayor, lakip na ang mayor sa Mandawi o ang mayor sa Talisay, ato nang iuyunan tanan. Dinhita tanan, dinha pa mga Mayor Ed Laveria, ato nang iuyunan nga kanang vehicle pass will be honored within the territorial jurisdiction of the province of Cebu. Everybody agreed to that. Walay ni object. And maski isa, wala gyoy ni mention anang border pass. Ubuot pa lang unta unaon, di na lang unta ko ninyo manawag. Maghimo-himo na lang kung akong iyo. Na di ko makonsulta ninyo, apan din ha mo tanan. Kinaminaw ta ninyo, ug maunay na uyunan. Vehicle quarantine pass. Dili border pass. Kung onora na, unless there is reason nga di na mo mapasod. But prior to that, pasabta usa ang uban. Kaya dili man na mahimo nga maglisod ang mga lungsod diri sa norte, kinala man na mo agi Mandawi. By the way, before I came up with Executive Order Number 5-0, kabahin sa paglista nato sa mga kadturang exempted, ha? Nga mahimo
inigsulod nila sa dakbayan sa Subo makagawas upon presentation of the ID. Dili border pass, ID ra ipakita. Kung doktor ka, ipakita nimo imong ID. Kung hain ka sa ospital nagtrabaho, kung hasta nurse ka or bank employee ka, ID ra. Nagtrabaho ka sa Beko, ID ra. Mo na appeal na sa mga exemptions. We discussed this, if you would recall, Mayor Jonas, Mayor Samsam, ato ning ipuki. Ningon ta, the danger now is nagsigig saka ang cases sa Cebu City. As much as possible, ang atong aim is to limit movement, restriction of movement, especially kanang pagawas. Kay gikan dinhi, ang mga tao, niya mo gawas, maura na, mapariha lagi na sa Wuhan. And when we agreed nga ang bank officials ra o bank employees o katong mga empleyado sa kwarta padala ra ang atong i-allow, because we asked, ihangyo nato ang mga supermarkets, pharmacies, ug uban pa, sama aning mga bakeries karon, nga inyo na lang pangitaag accommodation ng inyong empleyado dinhi Cebu City. Wala ni object. Mayor Jonas, wala ka ni object. Mayor Samsam, wala ka ni object. I was waiting ang ingon mo, pwede ba atong tugtan na lang? Kay ingon ani kadaghan ako mga empleyado na di ang trabaho sa Mandawi, ang trabaho sa Cebu City, mubalik nito sa Mandawi. That was not discussed. Wala na ma-appeal. So mauna ron, I thought nga agreed ta, nagkasabot ta. I thought that all, that was a consensus that we arrived at. But if after that, lain di inyong nauna, you could have at least had the courtesy to tell me. Kortesiya lang ba kay, we're all in this together. Maminaw man ko. Mo na bitaw ni akong ipakita all these months, all these weeks, every time we issue an executive order, mangusulta usa ko, mangtana usa ko. So that is why nag-border confusion karon. Nagyagaw, kaya nga naman, lahi mga executive orders Mandawi, karon nag-uol na kayo si Mayor Samsam, kaya he is being made kuno, he made out to be the bad guy here. Kaya ang Mandawi, nihatag aning tanan concessions. Kaya siya dili, kaya nisunod yun siya sa akong executive order, karon naglisod na siya maayo kung saan kuno niya, siya na kuno yung bati. Well, you know, I respect your local autonomy. You decide. You decide unsay mas importante para ninyo. The same way sa atong mga mayor, so ang siguro tayo problema sa uban. Ang uban na to, ng mga mayores, even ang Liloan, yan, doon na po'y 3,000 na affected sa BPO. At first, the mayor of Liloan, who happens to be my daughter, disagreed with me. Kaya naguna-una siya sa iyang mga empleyado, iyang mga constituents. But when I explained the real and present danger that this presents to each and every local government unit. Mo ari dire, ari Cebu City, ini kahapon, mo uli, magda, ug possible contamination, she understood and she tried to explain that to the other local government units. So this, insofar as the border confusion is concerned, una sa tanan, and this I have to put my foot down, there is no need for a border pass. ID ra, ipakita. Ikaduha, those coming from Consolacion, Compostela, Liloan, and the rest of our northern local government units should not be restricted entry into Mandawi. I'm putting my foot down there too. Because this was not agreed upon.
by all mayors. Ikatulo, I talk with General Ferro. Because these sectors, especially ang kaning sa bakery ba, have been writing everyone, including me. Kay kuno, ma-disrupted ang food chain kung ang ilang mga empleyado dili tugtan sud gawas Cebu City. We're only talking of Cebu City, ha? Yeah, total, kani inyong mga food chain, mga bakery nga, kuan, chain man eh. Naman mo yung mga bakery dito sa Pinamungahan, naman mo yung mga bakery dito sa San Fernando. Wa, biya, yun na panghilabti, ha? We're only talking of those employees living in the province which you still continue to refuse to accommodate dinhi Cebu City, pero gusto mo nga mupadayon og trabaho ninyo. Mo-claim ra ba mo nga ma-disrupted ang food chain? Kay ang pan ra ba kuno is a basic necessity. I beg to disagree. Rice is a basic necessity. Corn, kay mais, mais magini atong ganahan kanon mga subuan nun, is a basic necessity. Water is a basic necessity. Pero kaning pan, luxury. Ang basic, bugas, mauna,